aron sa pag-ibot sa kahakog. Lucas Kapitulo 12, versikulo 1. Magmatngon kamo sa libadura sa mga Farisiyo, nga mao ang pagkasalingkapaw. Ang pagkasalingkapaw sa mga Farisiyo mao'y produkto sa pagpangita sa kaugalingon. Ang paghimaya sa ilang kaugalingon mao ang tumong sa ilang mga kinabuhi. Bisan ang mga tinun-an, bisan tuod sa gawas ilang gibiyaan ang tanan tungod kang Jesus, ang kasing-kasing wala mohunong sa pagpangita sa dagkong mga butang alang sa ilang kaugalingon. Ingon nga libadora, kung pasagdan nga makumplito ang iyang buhat, magpahinabo sa pagkadunot o pagkadaot. Mauusab ang nagatinguha sa kaugalingon nga espiritu, nagmahal, nagabuhat sa kahugawan o kadaot sa kalag. Taliwala sa mga sumusunod sa atong Ginoo karon, ingon sa karaan, unsa kakaylap kining maliputon, malimbungon nga sala. Unsa kasubsob ang atong pag-alagad kang Kristo, ang atong pakig-uban sa usag-usa, nabulingan sa tinago nga tinguha sa pagbayaw sa kaugalingon. Ngadto sa iyang kaugalingong mga disipulo ang pasidaan nga mga pulong ni Kristo gisulti. Pagbantay o pagmatngon sa libadura sa mga Farisiyo. Ang gahom sa Dios lamang ang makawagtang sa pagpangita sa kaugalingon o pagkasalingkapaw. Sa diha nga si Judas miduyog sa mga tinun-an, siya wala makasabot sa katahom sa kinaiya ni Kristo. Iyang gibati ang impluwensya ni adtong balaanong gahom nga nagdani sa mga kalag ngadto sa manuluwas. Ang manuluwas mibasa sa kasing-kasing ni Judas, nasayod siya sa giladmon sa kadautan diin, gawas kun maluwas pinaagi sa grasya sa Dios, si Judas maunlod. Sa pagdugtong niini nga tawo uban sa iyang kaugalingon, iyang gibutang siya diin siya mahimo sa adlaw-adlaw, madala sa pagkontak sa nagaawas sa iyang kaugalingon nga dili hinakog nga gugma. Kung iyang ablihan ang iyang kasing-kasing ngadto kang Kristo, ang Dios non nga grasya magapapahawa sa demonyo sa kahakog, ug bisan si Judas mahimong sakop sa gingharian sa Dios. Walay usa nga gibayaw sama kang Kristo, ug bisan pa niana siya miyukbo sa labing mapaubsanon nga katungdanan. Si Kristo mismo nagpakita sa panag-ingnan sa pagpaubos. Dili niya ibilin kining dakong hilisgutan sa pagdumala sa tawo. Sa hilabihan nga sangputanan, iyang gitagad kini nga siya sa iyang kaugalingon, usa nga katupong sa Dios, milihok ingon nga alagad sa iyang mga tinun-an. Samtang sila nakigbisog alang sa kinatas-ang dapit, siya nga kaniya ang tanang tuhod magaluhod. Siya nga ang mga manulunda sa himaya nag-isip niini nga pasidungog sa pag-alagad, miduko aron sa paghugas sa mga tiil ni adtong nagtawag kaniya nga Ginoo. Iyang gihugasan ang mga tiil sa nagbudhi kaniya. Ang tibok niyang kinabuhi ubos sa balaod sa pag-alagad. Nag-alagad siya sa tanan, nagtabang sa tanan. Sa ingon ni ana, iyang gikinabuhi ang balaod sa Dios o pinaagi sa iyang panag-ingnan, nagpakita kung unsaon nato sa pagsunod niini.